Magsabot ha, way naong ha. Kaya kabayad ta. Unboxing. Apil ang now. Dili. Unboxing. Ay nara. Bo, ang ID sa imo auntie kay ihang auntie mo na i-set up. Wala man ko'y ID ni Pia. Naingon gid siya. Malabo, ayaw mo. Unboxing. Nice na kayo, pink. Pink. Ganahan kay sa auntie ano. Lagi, nahamit daw siya. Ikuha ng sticker. Okay na. Okay ra ma'am. Oh. Ito yun, ha? Oo. So, na parang free ni ma'am. Abo, imong previous mi po. Kasi may kuha na ano siya ka ng charger. Oh, tara, ma'am. Headset Dito. na Sa headset, ma'am, is inside the box, ma'am, is wala na tayong headset. Wala headset. Charger na lang ang casing. So palit pa gid yung headset. Kumban. Kaya ang casing free. Pag hangin oh, puti. Hindi siya, ma'am, pwede mo siya i-kwentas. Ikwentas. Kay branded man na pod. Hatag ko ng auntie iki. Yeah. Hatag na siya sa iyang Bitaw sa yang previous. Sige. So, ito na i-set up, ha? Oh. Ano usan yung pag-una na kang ID man niya po? Wa mo ka mga isang ID. Pwede na kay picturean magpud siya. Pag picture bibo pwede naman sa iyang ID. I-update na nadaan. Uyawas at po na no, bisag nakas tubig. Underwater din siya, sir. Nindot kay kuan waterproof. Pero nindot sa Sa iyang presyo. price range good, ma'am. Kuha na siya. Mo din pinaka new latest sa Oppo. Yes, sir. Oh, tiyan mo. November Yan nindot 15 pa pag tani siya siya sa i-launch. camera niya dual pag hindi ay dual. Yan nindot kay hayag ba. Oh. Puno tayo mong ante. Malipay na to, igahatagan. Malipay. Kasi Oh. rin siya ron, ma'am. Nabalay. Sa balay. Ano may kuryente dito, ma'am? Wala jud. Amo pa na palitag SIM. Mag-charge bidaan. Kaya yung mga phone ba? Nang Lagi? ba? Di pang Lagi. charge. Tapos na video pa man to. Mag-charge. Lot, tinrutag kamera ay. Opo baya. Opo. Charate ka, ma'am, ha? Naliman kang opo maski wa tay makeup murag tag nag-makeup. Yes. Lagi. Okay na ni, taas na niya akong vlog. Murag tag nag-makeup sa opo. So, Ah, pwede bo. na sa ka mag-vlog. Oh, butin okay bo. So guwapa sa opo. Murag mamilok ba? Camera. Yes. Ang Oppo jud din to kamera. Camera expert ka na si Oppo. Lagi. Bisag unsa nga cellphone basta kamera Oppo Dual jud. video mo na gid kasagaran no. Dual na. Video. Yan, ang pag-click sa underwater, Ma'am, ma'am, ha? bebe, tuloy daan. Dire dire. Katari, ma'am, sa more. Di, ako Camera napagod. ka, ato ka sa Ato ka camera. sa more.